Namuhi na po mga estudyante diri, nagian na po nato diri mga estudyante sa Marigundo National High School. Nanaw ta diri sa unahan naglakaw. Nay mga naglakaw ani diri. Are ko na ta paabot ta kadiyot diri. Oh, paabot ta diri kadiyot ha, estudyante naglakaw ha. Atong pasakyon. Nag-free ride na po, mag-free ride na po si Wiggy. Si Wiggy mag-free ride na po. Right. Si Wiggy mag-free ride na po si Wiggy diri sa Marigundo National High School. Dong. Asa man ka? Padong na kauli. Aper be. Padong na kauli. Ha? Uli na ka padong? Kalimot na ka sa kuha? Asa inyo gani? Sa kuan. Ha? Taltrako. Asa? Sa Taltrako. Asa man dapit? Basak. Ibabaw. Oh, nya maglakaw rin ka. Sakay lang diri, hatod di ka dito sa may Grand Mall dapit. Wigi ba kalimot na ka sa kuha? Ay sige limot dira wigi gid. Dali. Maglakaw rin ta ka. Ibabaw man ka, i-drop lang ti ka skina Grand Mall. Okay ra nimo? Oh. Ay sige limot nakalimot na ka sa kuha day. Kusilingan nimo sa una ba wigi. Katong kauban kanini. Kisay nga nimo. Ha? Ha? Oh, dali, sakay dali. Kuan ka ng unsa naman ka nga kuan? Grade. Ah, grade 11 na di ka de. Graduating na di ka sunod de. Silingan ta sa una dira sa may ibabaw niya sa dulunon ninyo dili. Sa dulunon ninyo dili. Ah, malabya na de, makita ra de ka de. Nalimot na de ka wigi de. Tung wigi ba tawagon dito sa ibabaw? Ha? Ah, nakalimot na ka. I-drop lang ka dito sa kona. Isa tingani mo gani. Ha? Ah, tawagon natin kag Jan eh, kaya suda po si mga ani ha. Okay ra ni magtawagon kag Jan. Silingan mo atong Oscar dito sa ibabaw sud. Silingan mo ni Oscar dito katong sudlon nun ba ibabaw. Kailan kang Oscar dito wala. Silingan mi Oscar wigi ba. Taga ibabaw man na si Oscar po, door siguro si inyo ha. Dede ka tiglagan day. Amigo na nako si Oscar, wigi man yan tawag sa kuha niya. Dira si ibabaw, wigi po din ang tawag sa kuha. Ikaw, dyan na lang ako tawag ni mo. Ibabaw mo ka diri no, pasod no. No. Kanang na skina dia, ara ka dira, musod ka dia. Ari lang ka skina na ko idrapa, Grand Mall ha. Kay mulahos pa man ko dito kuan. Mipsa kay magkuha pa mo ko sa asawa ba. Okay ra nimo? Okay ra nimo ari lang ka kotob? Ah sige. Ari lang ta diri ha. Nya, salamat kayo. Ah nako yatag nimo, na ba kay Facebook? Na kay Facebook, sa kay cellphone wala. Ah naro, ako na yatag nimo, makita imong pagkadyan ba. Pero wigi yung si Oscar ba, silingan. Diretso na to kuha sa itong asawa, marag naliit na taguha na. Ayun. Kaya na lang, nakalibre tagsakay. Kapalibre tagsakay ni Jan. Nalimot naman siyang wigi no eh. Silingan ni Oscar.